Okay, now, for the six sa wala diri kagabi, ang atong gitunang kagabi, mahigala ko, nagkinabuhi uban ang pagpakaulaw, living in shame. Nagito na ito kagabi, nganong ulaw man, ulaw tungod kay, kung sa mga lalaki, na ay magminyo karon pulos mga lalaki. Muna makaulaw ka ay mahigala, kay mo na ang nagkakitabo sa atong panahon karon, tanawa rago na. So, pakaulaw. Kakita ba mo din sa atong dapit sa Mantikaw nga dunay nagkuyog pulos laki niya nagtusik? Wala. Pakaulaw pod kun mga babae on the part of the women sa diha nga ikaw maghimo pog binuang tulisukon ka sa mga katawhan ni ay gikasal mahigala ko bisan gitabagan gyud sa inahan nga anak. Nganong ka naman nga pariha man mo. Isa mga nganong magbuot man ka nga kami may mag-ipon. Kikasal sila manghigala ko, bay ug babay, pagkaman, halok gihapon sila. So kini nga, kahimtang sa kalibutan, muna itong gitunan kagabi, makaulaw nga pagkinabuhi. O niya, dayag ra magyud kayo manghigala, dili ra magyud matago. So, magkinabuhi ta nga, dayag kayo, nagkinabuhi sa pagpakaulaw. Nagiklaro pag-ayo sa gisulti sa Biblia, kining mga tao nga naghimo ani ingon na balang kasulatan atong basahan migala ko diha sa 1 Corinto 6 versikulo 10. Tinuod lang yun. Nahibalo mo nga ang mga tao naghimog dili maayo kana sila di gyud makapanunod sa gingharian sa langit. Tanang tao nagpakaulaw di gyud makaadto sa gingharian sa langit. Versikulo 10 padayon higala ko ingon dinhi. Ayaw kamo pagpakabuang kay kadtong mga tao nga adunay sala sa pagpakighilawas. You know, kining pakighilawas daghan kay ni nagakitabo sa tong palibot. Kana siya hugaw pagpakaulaw. Dunay usa ka lalaki higala ko ba magtiayon dito sa akong nasay nantong una, mananagat ang lalaki. Unya karon ang mananagat, ambot kasi mananagat din sa inyo ha. Murag wala no? Kay murag lay-ulay mang dagat sa tuwa. Dito, kadlawon siya moadto sa dagat. Aron siya, mugbukad siyang bunsod. Kanaman siya bunsod. Karon paglakaw niya, kadlawon higala alas 4, naon sa manghitabo kay ang iya kanaramang bugsayanan nga sakayan. Habilin man ang bugsay. Tagsaray mananagat higala ko, malimtan ang bugsay. Kaya mao ginay partner rimos panagat kung bugsay ang imong gamiton. Di man di makina. Ang sa pag-abot niya sa bangka niya, sa dungkaan, siya, uy, wa man din nadala ang bugsay. Ning balik ang maong lalaki nga to silang balay. O niya kay iyang balay kay gamay raman, kanang made of bamboo, kawayan lang, naon sa pag-abot niya silang balay nga nag-uyog-uyog naman iyang balay. Isa sa man lino. So, hinahinay sagsaka, galas balay, noon sa itabuang ang iyang balay, gatayog-tayog naman. Pastilan pagsaka niya kay ang iyang asawa sa kwarto nila na may kauban nga lain. Ingon ang banahaha, inyo nang gihimo di ay kung wala ko. Iyang gikuha, iyang sundang, iyang tigbason unta ang lalaki. Pastilan ning ambak sa bintana, kay mubo ron po ng balay, ning ambak ang lalaki sa bintana, nahabilin ang sanina. Di pasiga ang suga higala, agoy kay sanina man siyang silingan. Di sa sanina man ni Brother Bibi. Pagkabuntag sa iyo, ning adto ang bana higala ko sa balay, atong lalaki sa tagiya sanina, isabi, gawas diha. Wa na higala ko na tingalang asawa ni Bibi, naunsa ka? Sa dili, naunsa ka kanang imong bana naunsa. Pagutan na siya, giunsa niya kong asawa kagabi. Pastilang gubutas baryo naman mahigala. Pagkaulaw. Aron nga mawala ang kaulaw, ang maong laki ning balhin sa Palawan. Ang asawa na kabilin unta panulaw kayo, pastilan imong bana, mo hinungdan ni kagubot ang pamilya tungod sa imong bana, ay ning wala po ng asawa ning hanaw. Ang mga bata higala ko nagsalimuang luunawon ing ko pastilan. Kung wa pa nagpakulaw imong papa, di unta ka maingon ani. May gani ka mga bata higala, wala sila maluyay sa unsao man na pastor nga akong amahan inanaman, pasag dahil ilaha man na. Apan siya mahigala ko, nagtrabaho, karon sa komersyo, mayong trabaho. Dili ko nimong tanawon, sultihan ta mo, siya kani nagpakaulaw, pakighilawas, nagasimba o mga dibuho, di Diyos. O niya ni nanapaw, na ay asawa,
Pero iwo pa yung adtuon na ibana, iwo pa yung kuhaon. Ay mananapaw. Dayon na balang kasulatan, kini mga tao nagbaligya sa dungog, malalaki ka man og babae. Kinsa nakatunyog Thailand? Thailand. Wala. Sa Thailand higala na lugar gitawag Pattaya. Ingon dayon tumakawan ako. Pastor Jer, mo ato tag Pattaya, kung sa may nas Pattaya. Sa basta mo ato lang ta. Wala kundi lagi inaon sa tuwa dito. Sapat pong sa Thailand, kay baloko sa tuwa dito binuang. Unsa na Pattaya, sa kuyog lang. Pag-abot mo sa Pattaya may gala, doon ay dako kayong billboard, ingon dito. Good people go to heaven. Bad people go to Pattaya. Ikaw nga no mga bad people mo to sa Pattaya. Sa kuyog lang god. Kuyog dito may gala, kanang Pattaya na dihay mga babae nga magtapok nga nagbaligya sa dungog. Sa atbang pod, mga lalaki pod nagtapok. Oy, kuhaon po sila sa mga babae. O niya nagtanong kung ano sa may tanaw na tini, sa tanawa lang. Kung asay nagka-customer, ang lalaki ba o ang babae. So, tiyan itong may gala, pagkadaghang mga babae nga mo ato sa nagtapok ang lalaki, o niya pilaman, o mo ni presyo, kuyog dayon. Mga babae. Nagtanaw ko, nagtapok ang babae lalaki, mas daghang customer ang lalaki. But pasabot, daghang mga babae nga gusto sa mga lalaki. Kung ano ni amata dinhi, manguli na ta. Good people go to heaven, bad people go to Pattaya. Higala makaulaw kayo, apan klaro gingon dinhi, kining mga tawhana, sultihan ta mo, mao ni mga tao nga dili makaadtog langit. Yes. Barayan na tubasa higala ko ang bersikulo 10. Dili lang kana makilawason, mga kawatan, mga dalo, mga palahubog, hubog-hubog, ginagmay. Tini-dini palahubog, o niya mga abusado, mga tikasan, manapi, pero mag-antos ang uban. Makakuha tag kwarta higala, pero doon na putay, giyonsa, gilimbungan, mga swindlers, kining mga tawhana. Bato pa sa balang kasulatan sa 1 Korintos 6, dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Muna may gala kung magkabilin ta magkinabuhi nga nagpakaulaw at tubangan sa Dios at tubangan sa katilingban, layo kay ang langit alang kanato. Kana mao ang gingharian gitagana sa Dios. Ugo niya ang tanan nga mga tao nga nagkinabuhi subay sa dalan sa Dios, sila ra gyud makadto anang lugar. Sila rin makapanag-iya sa gingharian sa Diyos. Kung magtanaw ang Ginoo may galas kalibutan, pagkadaghang ikasaway, pagkadaghang mga sayop, pagkadaghang mga tao nga nagpakaulaw. Muna ingon din ang balang kasulatan, gibasa na ito ni kagabi, Epeso 2, versikulo 3. Og tungod nini, gipakasuko na to ang Diyos, og onya silutan taniya, sama sa ubang tao. Buos ang agda mahigala ko, isa nga kini, mao na ni ang katapusan sa kadautan sa kalibutan, sunugon sa Dios ang yuta. Kung iyang hinluan ang yuta, pinagis tubig kaniadto, karon dili na, kalayo na. O niya kinsamay apilon niyag sunog hinlo sa kalibutan. Klaro ang sa balang kasulatan. Kadtong mga tao nga dili mo tuog Dios, mo to mga tawhana nga hukman sa Ginoo, og iyang laglagon, apil na ang kalibutan nga nahugawan. Mao ni mga tao higala ko nagpakaulaw. Muna kagabi atong gitunan, busa balik na mo. Kay dili ko ganahan magtanaw biya nga mga matay ang tao silang pagkadautan. Gusto na ko nga sila mamalik. Balik gikan sa ilang pagkadautan, mo balik kadto sa Ginoo. Muna ingon dinhi may higala ko, ingon dinhi Ezekiel 33:11, ingon dinhi busa balik na mo, balik na mo. Gikan sa inyong dautan nga binuhatan, nganong magpakamatay mangyud mo, o katawan sa Israel. Higala ang Dios nagpaabot ka na tumubalik. Muna gito na nato kagabi, wa sa dayon mo balik kaniadto, bila may katuig ka gusto niya nga ikaw, ako, kitang tanan maghinulsol, og di na magkinabuhi nga magpakaulaw. Kay kung dili man gali kita mo tumahiga, ingon dinhi sa imuhang mga hunahuna sa imong binuhatan, ingon dinhi nan sigurado gyud nga ikaw mamatay.
Higala, ang Dios nagpaabot ka nato sa matag adlaw nga unta himuon nato ang mga butang makapahimuot kaniya unya mahimo putang panalangin sa katilingban. Nganong himuon nato na tungod kay nahibalot ang higala ko ang Dios hapit nang mobalik. Sa iyang pagbalik unya kadto makatawhan nga di nagpakaulaw iya kining tapuson. Wala siya mobalik kadto kay daghan pa mga tao gusto niya mabag-o, mobalik, magsubay sa dalan nga diin maghatod kanila sa kaluwasan. Muna ingon na balang kasulatan higala ko sa 2 Pedro 3 versikulo 9, ang Dios dili langay-langayan. Gamay pa ko nakadungog ko mobalik ang Ginoo hangtod karon sa 61 na lang ko pastilan wa pagyapoy Ginoo. Grade 2 ko nakadungog ko na nagwali sa Diyos ko sa parang sultan ko darat. Mubalik ng Ginoo, magbago na ta, ibiyay ang tanang mga daotang binuhatan. Unya kadaghan mig manok, pag uli na ko sa balay, ingko pa, inako kong papa, ingko pa. Mubalik naman din Ginoo. Unya, inig-balik sa Ginoo, kanang manok na to, daghan na ba, ako itig pagkaon na. Sayang, ihawon ta na tanan. Kung sa tibag sumapa, binuang na, storya ra nang mubalik ang Ginoo. Kadugay na ko nakadungog balik hangtod karon wala paghihapon. Ya karon nakadungog na pud ka. Namo ginagwali dito sa Chusco, dito gyud sa merkado sa Parang. Mubalik ang Ginoo. Pastilan ang manok kadaghan og balik kaluog sayang ang manok kadto na lang na. Hastilan grade 2 pa ko hangtod ron wa paghihapon. Aban dunay tuyong ano wala ubalik ang Ginoo. Klaro gingon dinhi. Kay gusto niya nga kitang tanan dinhi kagabion o ang atong pamilya magbag-o. Ingon din kadi sa gusto nga malaglag mo. Ang gusto niya nga bubiya kitang tanan sa atong pagpakasala aron kitaon niya magasaka paingon sa ganghaan sa gingharian gitagana sa Dios alang sa mga balaan. Buos sa maigala ang tambag alang kanato ingon na kita inila nga Kristohanon. Ingon nga Pastor Pedro, Apostol Pablo, Efeso 4:17, ingon na kita sumusunod sa Ginoo. Ako naghangyo kaninyo nga unta undangon na nato ang pagkinabuhi nga laway pagkinabuhi nga daw mga tao nga wala kay laog Dios. So, undangon na to ang pagkinabuhi magpakaulaw. Karon atong isgutan higala ko kining suhito, dungaga nato ang atong gitun-an kining pagbangon gikan sa pagpakaulaw ngadtos pagkadungganon, arising from shame to honor. Doon na yung sa kabata higala ko na minyo iyang mama unta pero kay wa pa kasal gibiyaan sa pamanhunon ning kuyo ug laing babae ang lalaki gibiyaan ang babae hinigog mga mabdos. Karon nataw higala ang bata nga way amahan. Naon sa manghitabo ang kaning bataa, kanunay siyang bulihon siyang mga higala, anak sa liki sa kawayan, walay amahan, walay amahan. Unya mga tawa dayon. So, ingon siya, ma, asa man si papa, ma? Isultihan sa inahan ang iyang anak, sadak, minyoonon mi si mong papa. Imbes kitakda ng kasal, ning lakaw sa ning kuyo ug laing babae, hinungdan nga ikaw na tao nga walay amahan. Apan sagdi lang kana amang kumotiman si Muha. Isa sa man si Papa ron sa may ngalan. Ang ngalan si Papa si Sherman. Asa man siya ambot lang. Sagdi lang na. Higala kini nga bata. Kanunay siyang bulihon. Way papa, katawan din siya. Usa kay gyud na simba siya. Pag simba niya may gala, hapit na maman ang wali, ingan siya mulakaw na ko kay makita na po ko sa mga tao karon din, ay, asa yung papa? Way papa. Di, ningadto siya sa main door. Agoy, kinamay gwardiya din siya nga, oy dong, di ka pwede kaagi din kay baga kay ang snow, kay ting snow man to, sa Amerika man hitabo. Isa dito kaagi sa kilid, kay gihinluan na to dito, wala na snow. Ang sa imbis to na sa stubangan, ning balik ang bata, ning agi din kay mugawa sa kilid. Naunsa man ang human ang wali, ning naog ang pastor, mahigalang nga nagwali, nasugatan man niya, ingon ang pastor, hey dong, asa imong papa? Hunahuna ni batano, ning siya nga, pastilan, abi man ako ning pastor, dili magbuli sa kuha, karon ang papa magyapoy pangita. Pariha naman dahil ning pastor o ako mga higala. Pero wapa gani katubag siya mahigala, ingon dayon ang pastor, ay nagtubag, kay balo ko kinsa kang anak,
Kay balo ko 15 imong papa, pagkadungog yun sa batanon sa bata, igala ko nga 13 anyos, kay balo ko 15 imong papa, iso, ha? Nailhan niya kong papa? Agoy karon, magkaanto ni ko sa kong papa. Ingon ang pastor, kay balo ko si imong papa. Ingon siya nga, then, who is then my father? Ingon na dayon ang mga pastor, anak ka sa Diyos. Pagkadungog yun sa batanon, anak ka sa Diyos. Mura din sa katuo, ha? Anak ko sa Diyos. Ingon siya, oh boy, you are the son of God. Come on! Dato ang imong amahan. Lakaw, pangayuwa imong panulundon. Kay dato imong amahan, anak ka sa Diyos. Di, gipikpik yung abaga niya. Padayon ang pastor o pangumusta sa mga tao nga nagtindog. Ingon na batanon, karon, pangutanon gani kong 15 kong amahan, akong inusla, anak ko sa Diyos. Higala, bisang 15, mangutanan siya, mahigala, mga kauban niya, kadula niya, why papa? Isosoy papa, anak ko sa Diyos. I'm a son of God. Tungod ato mahigala ko nga inspirasyon, ang maong bata nagtungha, nahimong abogado, ning lampos, ganuman, na kanunay sunana, anak ko sa Diyos. Karon higala, ang professor sa Osaka University, kini si Dr. Fred Craddock, nag-ato siya sa karinderya, naitigulang higala, nga mo ato dito sa misa sa langaon niya, istorya niya, katawa, niya, balhin na po dito sa laing na misa, ingon na si Craddock, isa nga, kisa maning tigulangan ni. Imbes nga sila kuno nagforlo, nagpahayahay, naon sa manoon nga niya, may tigulang nga sa mukan, sa karon maabot na gina sa muaron, naabot ito, sulti rin siya, isang amin mo, doon ay bata, na tao siya way amahan, unya ning adto sa simbahan, pag adto simbahan, wa panuman ang wali, ning gawas sa siya, kay basig inon siyang walay amahan, naun sa man nga wa man sa kadto sa, wa man sa kaagi sa dako nga pultahan dito sa gamay, nasugatan niya ang pastor nga nagwali, unya karon, iyang na siya asa imong amahan, muti sulti sa tigulang, unya nagaingon ng bawang pastor, ayaw nagsulti kasi mga amahan kay lako, anak ka sa Diyos, lakaw adtua ang imong panulundon kay dato imong amahan. Pagkaman ana, katong bataa, nadasig siya kay ginang anak sa Diyos, nahimo siyang abogado, unya nahimo siyang pangulo sa ilang lugar. Unya lakaw siya. Nya katawa din tigulang. Giingnan ni Craddock to iyang kauban sa lamis. Hey, kailan katong tigulang ha? Samukan kayo. Ingon na ang mga nangaon sa kanya, wag ka kaila itong tigulanga. Mao to si Governor Binhofer, thrice nahimong gobernador sa Tennessee. Katong yang istorya, mao to yang kinabuhi. Ingon si Craddock, isa nga pastilan, kaila pa rin ko itong mo dito si Binhofer, bata bang ko na sa tuuna, karon tigulang naman. Gistorya di ay ni higala, nga siya nahimong gobernador, katong bata, giingnan anak sa Diyos. Karon, unsaon nimo pagkaanak sa Dios kung ikaw higala ko nagkinabuhi, nagpakaulaw, wala gyud. Ingon din ang usa ka magsulat, usa ka mahimbutang may tungod sa usa ka hitabo nga dili mayo sa imong kinabuhi. Makita nimo kung unsang tinuod sa kolor sa mga tawo nga imong ikahinabi. Mailan nimo kinsa imong tinuod nga higala kung dili kanila bulihon, apan hatagang kag padasig, luoy ka, sagdilang kay ang Ginoo na higugma sa imuha. Kung ikaw wala isalapi, di ibig sa isang dilang, pag antos, mag-working student ka, makalampos ka, ako bitaw nag-working man ko. Padasig! Mailan nimo kinsa mga tao mahigala ko, nga mahimo makatabang nimo, karon si Binhofer, mauna ni siya, natigulang siya, apan kanuniyang mahinumduman ang iyang pagkabata nga way amahan, apan giingnan siya anak sa Dios. Unsaon ito pagkahimong anak sa Dios? Nan ang atong sito karon ning hawa sa iyang pagpakaulaw o niya gihatagan og pasidungog. Nagingon ang usa ka magsulat si Leo Tolstoy. Mao ni ang gitawag ni usa ka manunulat panahon sa high school ko, pagkadaghang mga quotation nga akong ipangkuha kang Leo Tolstoy. Ingon siya, ang tanan magunahuna nga usbon ang kalibutan. Apan wa goy nagunahuna nga usbon ang iyang kaugalingon.
Sito na, may tagmausab ang dagan sa ato ang komunidad, may tagmausab ang dagan sa itong panggobyerno. Daghang nagplano ana hunahuna, apan wala gay naghunahuna pag-usab sa iyang kaugalingon. Higala, nagingon din ni Sir Norman Vincent Peale, ang pag-usab sa imong hunahuna, makapausab sa imuhang kalibutan. Ingon po sa Mahatma Gandhi, Mahatma Karamasagani isa ni, kung ang pag-usab, mao kana ang gikinahanglan sa kalibutan karon. Higala sa kalibutan itong ipuyan, ang kausaban mo kanay gipangandoy, mo kanay gipangita sa mga katawhan. Matos sa kamagsulti, ang ikaw mag-usab gikan sa pagpakaulaw ngadto sa pagkadungganon. Higala kung makabilin ta paghimo og dili maayo na kanunay ang pagpakaulaw at tubangan sa Ginoo tingali matago nato sa katilingban. Dunay usa ka tawo nga ulaw kayo. Kini siya mahigala ko mao ni ang tao nga sulod sa dugay katuigan nagpakilimos. Grabe kayo. Nagpundo siya niadtong pool sa Bethesda kay sa Biblia nagingon nga kung tuyokon sa manulunda ang lake sa Bethesda, kung dunay tao nga makatuslo nga masakiton maulian. Kining tawhana wa siya'y parente, way pamilya, apaning adto siya sa pool o Bethesda kay nagpaabot siya kanusa tuyokon sa manulunda ang tubig. Muna ingon na balang kasulatan Juan 5, og dito daghang makatawhan nga nagpaabot masakiton, mga buta, mga bakol, mga ningkuyos ang ilang lawas, nagpaabot kanusa tuyokon sa manulunda ang tubig aron sila makatuslo og maulian. Karon daghanang nangaulian. Kadto mga dunay mga pamilya inigtuyok sa tubig, ilang pasanon, ilagala ko ang ilang mga masakiton, ituslo sa tubig. Kaning tawhana kay wa may pamilya. So way makaalsa siya ha, kay siya di man kalakaw, paralitiko man. Daghan na nangaulian. Apan kaning tawhana, wa gyud 38 anyos nagpaabot nga lahugayon ang tubig. Iniglahogay, di man siya kauna, wa may mualsa, pabilin siya sa mangitag pagkaon. Nangitag pagkaon, 15 mo adto sa pool, magpakalimos. Nagpakaulaw, 38 katuig. Ang iyang hugaw, higala ilaban niya, diaras dool. Pastilan pagkahugaw, yun nga tao. Usa ka adlaw, niabot si Jesus, niadto mga dapit sa pool o Bethesda. Nakita niya ang maong tao nga naglubog. Naibalo ang Ginoo nga siya masakiton. Naibalo si Jesus nga siya dugay na nga tuwa dito nagpaabot. Sa diya nga si Jesus sigala ko ning dool siya ha. Nakita niya kining tao naglubog sa banig. Ogo niya gidool ni Kristo. Mao to'y primerong kontak ni adtong tao nga di kalakaw og ni Kristo. Karon, doon na kontak. Sa diya nakita siya ni Kristo. Doon ay kaluoy si Kristo. Ingon na balang kasulatan, Juan 5:6, og samtang nakita siya ni Jesus nga naglubog dito, kay balo siya nga dito siya dugay na kayo. Kay makita siyang sanina, hugaw na, way laba-laba, hugaw luoy kayo. Karon may gala ko, gibati og kaluoy si Jesus. So tiyan to may gala, bisan kita masinalaipon, bisan kita makasasala, bisan kita hugaw kayo, abaran Diyos bation niya kaluoy, tungod kay gusto siya nga ang tao mabag-o, gusto niya nga hinluan ang mga katawhan gikan sa kasalanan, gikan sa kaugawan. And so dunay pagbati nga niabot sa kasing-kasing ni Kristo. Pagduol niya sa tao, migala ko, ingon siya, ogon niya si Jesus, ingon ngadto sa maong tao, ingon siya, unsa may imong gusto, niya man kadinhi, unsa may gusto nimo, gusto ba kang maulian? Higala pagkadungog sa tao nga palito ko isa nga, kinahanglan pa ba ng ipangutana? Pastilag kay balupang taning tawanan nga 30 na kong lubog-lubog dinhi, paabot ko, kanus ako, matuslo sa tubig aron maulian. Di na ni mangutanag, kung saman, gusto ba kang maulian?
Ang higala, nganong gipakutana sa Ginoo ni? Tungod kay gusto sa Dios nga mabati ang tubag sa tao, gusto ko. Ang Dios higala mousab lang sa tong kinabuhi kung gusto pud ta. Apan kung dili ka gusto mausab, di gyud mamugos ang Ginoo. Adunay doktor mahigala ko. Ning adto nito ang usa ka masakito naghikog ning inom siya og kanang hilo sa ilaga. Dito nahitabo sa Sri Lanka. Tungod kay nangayo siya kwarta siyang asawa kay palit og buga ang asawa nganong muhata man ko nimog kwarta palit og buga mula ang baba gira sa asawa ingon sa asawa ang iyang bana gidala sa ospital. Karon giatiman sa doktor. Unsa mahitabo higala ko nga imbes tagaan nag oxygen pagbutang na gipang-imot sa bana. Kuana! Ingon na doktor, Mister, kalma lang, kay tambalan ta ka, ano maulian ka? Ingon ang bana, nganong tambalan mo ko ni mo, Dok? Nga gusto naman ko mamatay, naghiko gani ko, matay karon tambalan hinoon. Higala tanan nga panglabay sa bana, di ko gustong tambalan, I want to die. Pas sila hilak sa asawa, nganong mamatay man ka? Tungod naman kay gibalibaran ta ka, nga wa ta kay kwarta kay palit og droga. Isa nga dili, kung mag-drugs ka, hinahinay mamatay kaysa og mao na silang ka mahigala kay ang patay di may isud sa lungon. Ibutang raman diha lungon murag bulak ba ang lungon abrihan ana. Nya na ka diha maghigda, so lawas sa tanan. Pag dayong lubong usa pa to isirado ang lungon. Guwapo ilang lungon to kay maabri-abri murag bulak. Iko pasilan kabatan-on pa kung sa hinungdan, istorya ng asawa mo na hinungdan. Giatiman unta sa doktor kay unsa ra nang hilo sa ilaga, di ko na isog. Matambalan tato, pero kaya di man gustong matambalan. Kanihigala ang tao, giing na ni Sos, saman, gusto kang maulian? Ang tuyo sa Ginoo, iyak kang ayuhon, iyak kang usbon, sa dihang ikaw, interesadong mag-usab. Apan kung kontinto na tayo galak gustong kinabuhi, nga nagpakaulaw, aw di yung kausbon sa Ginoo. Apan ingon siya, sa ka, gusto ba kang maulian? Higala makita nimo ang hunahon sa tao sa pastilan. Kakapoy na nakog pakilimos, usahay tagaan, usahay dili. Aban ang tuyo higala, unsa may imong tinguha. Nagtinguha ba kang maayo? Kung ato ni pangutana sa kagalingon karon higala, nagtinguha ba tang mausab? Gikan sa kinabuhi nga nagpakaulaw, ngadto sa kinabuhi pagkadungganon. Din karon ingon sa tao, gusto mo lang? Kadugay na nako din Ginoo. Dugay na kay ko. Daghang panahon nga diin, tuyo ko na ang tubig sa pool sa Bethesda. Ako mukamang na dito. Apan usahay birahon ko sa uban. O gonya ila kong sikaran, ila kong sikhon, kay sila'y muuna og taak sa tubig. Nangaulian sila, apan ako nagpabilin nga masakiton. O sa ingon niya ni Migala, kasurindiron ako. Ingon din sa diyang muadto nako sa pool. Agoy ang uban mo, tulod nako, musiko nako, ila kong patiran. Aron di ko kadto sa tubig. Ingon siya, walay pulos ang akong pagpaningkamot. I am ready to give up. Di na lang ko magunahon ng maulian ko. Nga naman, sige na kong paningkamot, wala yun. I try to make it to the pool by myself. Higala, naningkamot sa siyang kagalingon, kaya may parente, may pamilya. Abasultihan mo, higala, kung ikaw maningkamot, pag-usab sa imong kagalingon, magbago, nga di na magkinabuhi, nga magpakaulaw, kung ikaw lang, di yun na mahimo. Nagkinahanglan kitag Kristo, nagkinahanglan kitag Hesus, nga may mutabang ka nato, mabago ta. Ingon siya, naningkamot ko sa kong kaugalingon, apan way pulos, tinuod na. Mahimo lang tang bago, kung si Kristo mutabang nato. Mahimo lang tang bago, kung tabangan ta sa atong maglalalang, nga mausab ang atong kinabuhi mo isa nga, balik mo, balik. Nga nung magpakamatay man yun mo, magpadayon pag kinabuhi, nga magpakaulaw. I am ready to give up. Aparo sa gihimon ni Isos. Ingon din niya balakasot, ogon niya, si Isos may ingon nga to kaniya, hala sige tindog.
lukuta imong banig, unya lakaw ka. Higala, you can just imagine 38 ka anyos nga lingkod lubog, wa gyud tindog-tindog karon siya. Hala sige tindog, lukuta imong banig, unya lakaw ka. Higala, ang tao nga diin nakakita kang Hesus, wa gyud siya magukon-ukon, maingon siya nga di man ko makatindog, wala gyud. Ang Biblia klaro kayo nag-ingon dinhi, og unya sa diyang gini sila lukutang banig, unya tindog ka, unya lakaw. Of course, igunita ni Kristo ang iyang kamot. Higala, ning tindog, maka-imagine ko ning tindog ang tao. Unya, mura na magkurug-kurug pa yung tuhod. Uy, makatindog naman ko. Ano siya, tindog na ko. Ingon si Kristo, sige tindog, lukuta ang banig, unya lakaw ka. Sa wala, pagpangutana ang tao nga paralitiko, pagtindog, gilukot ang banig, gipasan, unya siya milakaw. Paglakaw sa mga tao, mahigala, wa siya huna-huna nga mubalik pa ko din. Wala na. Naulian siya mahigala tungod kay si Kristo na nakiguban kaniya. Tanawag yung sulti kasulatan. Versikulo 9. Og diha, ang tao naulian, og unya gilukot iyang banig, og nagsugod siya lakaw. Wag yun mangutana po na tao, kisa mereka. Wag yun po. Wa siya papangutana. Apan magyala, kung imong tanawon, ning lakaw ang tao, nalipay siya, wa na'y hunahuna siya, nga mobalik pa sa lugar, 38 anyos kong nalubog dito, karon naulian ako. Ang iyang papakaulaw, higala, karon nabalik ang dungog. Muna akong honor, restored. Ang kadungganan, naunsa, nabalik kaniya. Muna atong gihimog uluhan kini ang pagtindog, bangon, gikan sa pagpakaulaw, ngadto sa dungog. Karon ang tao, naglakaw siya. Nakita sa mga tao, mao man din dito sa Polo Bautista, nga dugay kayon magpakilimos, kadaghan ko kahatag pagkaon na ni, nganong nakalakaw naman ni. Ingon na dayon, ang mga tao, kinsa may nag-ayon ni mo, kinsa nga doktor. Ingon dayon ang tao, wa ko kaila to. Ambot kinsa to. Basta gigingnan lang ko nga, tindog, lukuta ang banig, unya lakaw, ning lakaw ko, muna karon nakalakaw na ko. Kinsa may nag-ayon ni mo, isambot. Aba ni galsultihan ta mo, kadtong tao nga naayo, way laing giadto, ning adto siya sa sinagoga, ning adto siya sa simbahan. Karon, si Kristo kay ning adto pog templo, sinagog. Agoy nakita man niya dito ang tao nga iyang giayo, oy, mo man to, ikaw man to akong giayo. Ingon din siya nga, ikaw man to nag-ayo din ako. Isa nga, pasilan salamat kayo, karon na ayo nako, wa nako, makalakaw nako, magkapangitan akong trabaho, di na ako magpakalimos, di na ako magpakaulaw. Pero sa ingon ni Kristo mahigala. Ingon si Kristo sa tao nga iyang giayo, nagkita sila ha, ingon din ogon niya, si Jesus nakakita kaniya sa templo, ganiya, paminaw. Karon ikaw naulian na. Ayaw na pagpakasala. Tanawag ingon ni Jesus ha, ayaw na pagpakasala, nga naman, kay basin baya, mubalik ang imong sakit, mas grabe pa. Naulian ka na, ayaw na pagpakasala, kay mubalik ang imong sakit, mas labaw pa, kagrabe sa imong sakit kaniadto. Higala, diha pa rin baluan, sa maong tao, nga nag-ayo dahil siya, si Jesus. Karon, malipayon kayo siya may galak ko, nga musulti sa mga katawan. Kung imong tanawon din niya, versikulo 15, ogon niya ang lalatao ning lakaw, o iyang gisugilon sa tanang mga tao, nga iyang hibalag, ang nag-ayo sa kuha, si Jesus. Ang nag-ayo sa kuha, si Jesus. Siya mo'y hinungdan, siya mo'y mananambal, nga nag-ayo sa kuha. Karon naulian ako, si Jesus ang nag-ayo sa kuha. Perting lipaya sa tao, gipangsultian niya ang mga leader sa Sanhedrin, sa sinagoga. Si Jesus ang nag-ayo sa kuha. Higala, nasa una-una sa tao ang ingon ni Jesus, ayaw na pagpakasala. Kay basin baya ang imong balatian mo balik, o gonya, labi pa hinuon ang imong magian, mamatay na hinuon ka. Maunag ka doon ay gibutang sa una-una.
Muna yung din may gala ko, kung doon naman tayo mga kaluyahon, kung doon naman tayo mga kahiwian, pasayloon to si Ginoo. Kung isa nga, ay nagpapakasala ha. O sa gingon si Bruhanon, Kapitulo 4:16. Actually, 15:16 na isa nga, kung kamo adunay gustong mausab o mabago, dool kamo ngadto kang Kristo, kay siya ang imong tabang kon mananambal. 16. Kay bisan unsang imong gikinahanglan, ikaw may sugon nga moadto at tubangan sa tuno sa manggiloyon nga Dios, o didto ikaw trataron diha sa walay kinutuban, walay limit nga unsa nga kaayo og ikaw makakita og tabang. Ikaw makakaplag og tabang gikan sa Dios. Higala kung ako masakiton, kung ako dunay kaluyahon, kung ako nagpakaulaw sa kong kinabuhi, isa nga, duol kang Kristo. Kay siya mo'y mutabang kanimo, ayuhon kaniya, walay laing makatabang kanato. Apan sa diha nga ang Dios mutabang kanato, ang iyaw maingon, oy diha ka, di ka malipay, diri ka sa akua, kay daghag lingaw-lingaw, bahalag magpakaulaw, pero kay malipay man ka. Bahalag mapakaulaw, pero matagbaw man ka. Kung diha ka kang Kristo, dili ka kahimo ani, dili ka kahimo ana, ay luoy ka diha, mingaw. Higala tanawa ang yawa. Apan kung ikaw gusto nga mabago, pasagdahin ang yawa. Apan tumano nimo ang Ginoo. Nga naman, niaging ko adto Kristo siya kinahanglan nato may gala ihatag sa Ginoo. Ang Ginoo mutabang nato. Kung ang yawa higalo kumingon nga ayaw. Sama bitaw kang adong kiba sa atong gitun-an pirmirong gabi. Ingon na Ginoo, ayaw kaon, ingon yawa, kaon. Ingon na Ginoo, mukaon ka mamatay. Ingon na yawa, ay dili oy. Grabe may gala ko hangtod karon sa tong panahon. Nagyapon ang pagpakigbugno taliwala sa Dios o sa kaaway. Karon, unsa may expectation sa Ginoo ni atong tao nga iyang giayo. Unsa may iyang expectation? Isa nga paminaw. Naulian ka na, karon undang nas pagpakasala, kay basin mas grabe pa ang muabot kanimo. Higala nag-expect ang Ginoo nga sa diya nga naulian ang tao di na magpakasala. Stop sinning. Ang pangutana karon, unsa man ako pagkahibalo na kasala ko? Unsa man ako pag-define sa sala? Higala ang Biblia nag-ingon, tanaw mag-ingon sa balang kasulatan, unang Juan 3:4, ingon din bisan kinsa nga nagpakasala, kana siya masinupakon sa balao sa Dios. Tungod kay ang pagpakasala, mao man ang paglapas sa balaod. Higala, ingon siya, ayaw na pagpakasala. Bulit pasabot, ayaw na paglapasa ang balaod na ko gihatag. Balaod sa may panglawas, balaod sa kagawian, daghang balaod gihatag ang Ginoo, pinaagi higala ko sa pulong nga gihatag niya kanato. Na dinhi, isa ayaw na pagpakasala. Ayaw na bungkaga, ayaw na lapasa ang kasuguan. Karon higala maila nato. Kinsang anak sa Dios o anak sa yawa. Abisag kinsa naman po, di taga namin anak ko sa yawa oy. Pero ginon ka nga, gusto kang mahimong anak sa mayor sa Mantikaw, ganahan ka ita. Gusto kang mahimong anak sa presidente sa Pilipinas, ganahan ka ita. Pero ginon ka, gusto kang mahimong anak sa yawa, bahala na mo diha. Pero saan ito pag-ila sa mga anak sa yawa o anak sa Diyos? Niya may gala, ang Biblia may nagsulti. O sa gingon din Ulang Juan 3:8 nga to sa 10, sabi din bisan kinsa nga nagpadayon pagpakasala, siya naisakop sa yawa. Nailalom sa yawa. Tungod kay ang yawa, makasasala man sukad pa sa sinugdanan. Muna ingon si Jesus, ayaw na magpakasala ka, yakas yawa. Ang pagpakasala mo ay paglapas sa kasuguan. Ingon na Ginoo, ayaw na paglapas. O yun ingon din pagyon, versikulo 8, ogon niya ang anak sa Dios nagpadayag. Tungod din nga rason, kay iyang,
Unsaon? Tapuson ang gihimo sa yawa. Kaya ang yawa mao gihinungdan sa pagpakasala. Siya gyud amahan sa mga bakak. Siya amahan sa pagpakasala. So mga higala, versikulo 9, ingon dinhi, busa kadtong mga anak sa Dios, dili na magpadayon pagpakasala, kay ang kinaiyahan sa Dios na naman sa ilaha. Mo dayto ingon nga naulian naman ka, ayaw na pagpakasala. Ayaw na. Ayaw na paglapas ang kalagdan niya sa Dios. Ngano? Kaya ang paglapas sa kasuguan sa Ginoo, mao man ang pagpakasala. Unsa man ang kasuguan sa Dios, mao na ang standarte sa paghukom sa Ginoo sa mga katawhan kung ikaw mahimo bang tarong o nahimo bang dautan. Muna ingon din na, kung nahigugma mo na ko ingon si Jesus, bantay ako mga sugo, Juan 14, versikulo 15. Karon sa mga sugo na din na nga makabago sa tuwa. Nga kung atong supakon, makasala ta. Ingon na Ginoo, ayun na po pakasala. Tanaw na ito may gala ko. Ang kasuguan nga din kasagaran gipang supak sa mga tao karon mo hinungdan nga nagantos ang kalibutan, kining kasuguan gihatag sa Dios ngadto kang Moses sa bukid sa Sinai. Human na nabuk ang mga Israelhanon sa pula nga dagat. Naabot sila sa bukid sa Sinai. Ingon na Ginoo ka Moses, Moses, saka sa bukid kay o aduna ko ihatag nga kalagdaan aron maimong giya sa mga katawhan nga akong gipagawas sa Egipto paingon sa yuta sa saan. Ning saka si Moses igala, nagistorya ang Dios kadto ka Moses, o niya gisulat sa Ginoo ang tanan nga mga kalagdaan nga alang sa mga katawhan diha sa papan nga bato. Human na sulat, gihatag niya ka Moses, gidala ni Moses ngadto sa ubos sa bukid sa Sinai, o niya iyang gibasa, gisulti sa mga katawhan nga tuwa nagpaabot ubos sa bukid sa Sinai. Unsa mang sugo pulo ka sugo higala ko, duha ka papan nga bato, ang usa upat ka kasuguan, ang ikaduha unom na himong polo. Una nga sugo ingon dinhi, dili ka magbaton og lain nga Dios at tubangan ko. Ikaduha, dili ka magbaton og larawan nga kinulit, bisan unsa nga butang sa langit sa yuta ilalom sa tubig, kay ako abughuan nga Dios. Ikatulo, ayaw gamita ang ngalan sa Ginoo pagpasipala, kay ang Dios dili mag-isip sa usa nga magagamit siya ngalan pasipala nga way sala. Ikaapat, hinumduman mo ang adlaw igpapahulay, balaanon mo kini. Mao nay primero nga papan nga bato. Adto ta si kaduha, kay duha man kabuok mo nang duha kay butan din ha. Ikaduha, ingon dinhi, dil tahoron nimo ang imong amahan o ang imong inahan aron magataas ang imong mga adlaw sa yuta nga gihatag kanimo sa imong Dios. Tahoron mo na karon mga anak, ang sugo sa Ginoo mutahod tas ginikanan. Dili kay magsupak-supak. Ika-unom, dili ka magpatay. Ika-pito, dili ka manapaw. At ang diskutan kaniya, minyo na sa pawan pag yun. And then, ikawalo, higala ko, di ka mangawat. Karon, kung kining sugua, gipang tamdan pa sa mga tao, di ka magpatay, di ka manapaw, di ka mangawat, di ka magsaksig bakak, wauntay bakak. Higala, why samok ang kalibutan? Apan sutian ta mo, kaning sugong igyatag sa Ginoo mo, giya, latid sa kanabuhi sa tao, gisupak sa kadaghanan. Ikapulo, dili ka maibog sa mga butang sa imong silingan, bisan pa siyang asawa. Uy, mga bana, na may asawa ta, kay bana naman ta. Ayaw ni pastilaw, ika na ako asawa. Ug pareha po ta ng asawa, so silingan, pastilaw, tanawar ko na, taas ka igbuhok, ang tudlo, murag bulinaw, ang paa, murag ubod sa saging. Ayaw nagtanawan ng asawa nga di imo ha. O say maibog man ta, diri na kasi mong asawa. Nganong dunay mga kagubos sa puluyanan, tungod kay dunay pagpangibog, bisag na minyo na. Ingon tungkol sa abi nimo, ikaw magito akong pulitaon ta sa MBC ba? Dili man tong imong amiga, idlas magkakayo di tanawa karon. Dito na ko nang litaw sa imo ang barkada, nawa kay kun higugma. Ikaw magito akong gigugma ba? Tanawa ron di gubot among pamilya. Ingon ang babae sa pastor, minyo na siya, dugay na kain ng labay, nanas ni mga anak, puriya pag yung gisultihan na lang, ikaw magito to ba? Ikaw niya, sa pagkibati mo, siya, naglagot ko.
Magani kinaglagot ka, basi yung ganahan po ka. Higala, minyo na, pero naibog pa. So, kinita na sa balang kasulatan. Ang problema lang, tungod kay daghang mga tao kunahon ng dili man talabot ana o matay apil para naman sa mga Hudyo, para mga Israelhanon, wa matay apil. Pagkadaghan sa mga tao magwawali nga akong nadungog kanang sugo wa gyud tay labot kay iharas mga Israelhanon. Tanaw ko na tong Biblia higala. Inigulay sa inyo nga basa po ni Ecclesiastes 12:13 gingon dinhi, kini mo ang katapusan sa butang, ang tanan nadungog na kadlo kay ang Dios og bantay ang mga sugo, kay kini mao ang tibok katungdanan sa tao, the duty of man. Wala gyud giingon nga kasuguan para ras mga Israelhanon, para ras mga Hapon, para ras mga Amerikano. Ingon dinhi kay ang kasuguan mao ni katungdanan sa tibuok kalibutan sa tanang katawhan. Higala mao ni sugo nga malapas nato munang kinabuhi nato pakaulaw. Pagingon di ka mangawat, agoy nangawat man. Pagingon di ka magpatay, agoy gipatay na lang. Ingon tungkol sa katao. Mapasaylo ka ko, pastor, sa Sambuanga na hitabo. Daghan kayo sa mga ginikanan na wadag anak tungkol sa kuwa. Daghag mga anak na wadag ginikanan o mga ginikanan na wadag anak tungkol sa kuwa. Ikaw nga naman di John mananganga. Nga naman di John. Sa pastor, kada kung manulis mi naghilak siya nagsulti. Kada kung manulis si pastor, unya mailhan mi sa among gitulisan, amo lang patyon basta kay mailhan mi. Pero di may mailhan okay lang. Muna mabutang sila igalog bonit sa ilang naong sa mailhan sa tingog. Ikaw na. Kailagod sila. Ilan lang patyon kay aron way makasumbong. Karon nagkadaghan ang napatay gala ning laya sa Sambuanga. Unya nagkita mi gala, isa pastor pasaylo pagkako. Ikaw John, kung magbag-o ka, kalimtan sa Ginoo imong gihimo, pasayloon kaniya. Isa nga, pastor, klaro kayo sa gingon sa Isaiah 1:8. Ingon din na, bisan unsa ka pula ang inyong sala, pution ka na sama sa balhibos karnero. Bisan dagtong pula, pero pution ka na sama sa nibi. Higala pasayloon ta. Apan kung ikaw gani, di magbago. O sa gingon, Proverbio 19:16. Bisan kinsa nga magatuman sa kasuguan, magapreserbar sa kinabuhi. Apan bisan kinsa nga magasalikway sa mga tambag, alagianan sa Ginoo, sila gayod mga matay. Klaro yun kayo. Kung kita magtuman sa gisulti sa Ginoo, di na ta magpakaulaw. Ingon ang Ginoo, ay na pagpakasala. Wa na'y kasuguan nga atong malapas pa. Kay ang pagpakasala, mo man na paglapas sa sugo. Karon, kay di naman ko maglapas, wa na'y sala. Ako karon makabilin nga ang kunon iyaha sa Dios. Higala mo kini ang gisulti sa balang kasulatan. Usahay lang, dili matagag pagtagano sa gisulti dinhi. Wa na'y sugo. Higala kung imong tanaw ng balang kasulatan, nagpabilin gihapon ang kasuguan. Muna ganiya itong gingon, kinsa may mga anak sayawa, kinsa mang anak sa Dios. Yes, ingon dinhi sa unang Juan kapitulo 3, mailan na to karon kinsa anak sa Dios, kinsa anak sayawa. Nga naman, kinsa man, atong parehong basa, bisan kinsa nga wala magatuman sa kasuguan sa Dios, o wala may gugma siyang masig ka Kristohanon, dili siya iyaha sa Dios. Kung ako wala magtuman, way gugma nga to soban, sa dili ko iyaha sa Dios. Higala kini kasuguan dili makaluwas sa tao. Ang sugo di gyud na muluwas nimo, di na muluwas sa kuha. Paring siya kun higugma mo nako, bantay ang akong mga sugo. Unsa may tuyo sa sugo di ay. Kun di man makaluwas ang sugo may gala, nganong magbantay man ko. So tiyan ta mo ang kasuguan, wala nag-traffic light ba? Ang traffic light may gala, na din ha, stop, ready, and go. Okay? Kana siya, maunay simboluhan sa sugo sa Dios. Kanusta man nimo? Ay, ayaw pagpatay. Mao ni buhaton nimo. Sige, padayon og lakaw. Maibalo ka asa imong paingon. Ang sugo higala mura nag traffic law. Okay, no entry. O niya, okay, largo. Stop. Na ay one way sa Sambuanga City, higala ko.
pag one way namin ni sulod ka tricycle, ko kandi karon arabay pulis sa tumoy, ani basta dakop yun yung driveran eh. Nagtanaw ko higala ko, usaon pagdakop sa pulis, ang tricycle nga ning sulod sa one way. Ay noon sa man na higala, nga pag-abot dito na sa ang tricycle sa pulis, ning salot man ho ng pulis, ngadto sa tricycle driver, of course, dati pasayro ang tricycle. Ang pasayro di higala ko kay general man. O niya ang nagbantay kay korporal, so ning salot, bisan kung nakasupak sa sugo, ay ning salot pa, pastilan. Sa kalibutan, bisan sugo, muna ingon siya nga, daghang mga tao nga nakasala, pero makita ni musdalan maglakaw-lakaw pa. Na ay mga tao po may sala, pero tuwas bilangguan, kay wa may kwarta kabayad sa abogado. Muna kaniyati ko mag-abogado ko ini kadako, kay kanang mga tao nga way sala, pero napriso, ako ng pagawason. Na ay usa ka tao sa Liti, tighinlo na kong hospital, karon gipasakinlan siya, gikapatay niya ang bata dito sa kwarto, na priso siya. Ningadto may prison, may gala ko, nangayon tawag signature, ang tigulang na, 17 anyos na sa prisuhan. Isa nga panayong sintabangin ko ninyo, wa ko'y sala, in charge dito, patay sa bansya, ay napriso. Pirma bitanan, pirma. O sige, magampo minimo nga makagawas ka. Wakay sala, wala yun sir, hilak siya. Pastilan 17 anyos na, 17 years sa prisuhan, natigulang na lang sa dito. Higala, mao ni ang nahitabo. Ang sugo, di na muluwas. Apan mo na musulti kung unsang imong gibuhat. All the law does it to point our sins. Buhat mo sabot, ang sugo, moray mo tudlo, nakasala ka. Ingon na di ka mamakak, namakak ka. Di ka mapatay, napatay ka. Di ka mangawat, nangawat ka. Moray mo tudlo. Amarigala, dili kay mawala ang sugo sa Ginoo. Muna ingon balang kasulatan, karon kay di man makaluwas ang sugo, ato na labang ihikli ng sugo. Dili. Musulti siya kung siya itong sayop. Roma City ingon din na nagkalugan makini nga ang kasuguan sala. Tabang musulti kung unsa imong nahimo. Ingon si Pablo, kay ako di unta may balo kung unsa gingon, di ka mangibog sa butang sa imong silingan, kung wa pa'y sugo ingon, dili ka mangibog. More musulti sa imong sala. Sultihan may gala ko, ang sugo murabag samin. Dili makaluwas, pero makatabang nimo nga madala ka ngadto sa manluluwas. Karon, mo nay samin like a mirror. Karon manamin ka. Unya pag-abot mo sa samin, naaday buling dinhi ang imong naong. Kinsa may mukuha sa buling, kuhaan ba nimong samin, inusto sa imong naong? Dili. Pagtanaw na ibuling, uy, naman na ibuling, muato kag tubig, manghilamos ka dito sa tubig. Mao na higalang sugo. So nakita nimo doon na kay bilog, buling. Ingon ang Santiago 1:23, pagtanaw nimo kanay hugaw. Ang samin dili mo kuha sa hugaw. Apan musulti lang na nga nay hugaw imong naong. O si buhato nimo ay moadto ko maligo ko rumihin akong adtuon ano pasaylo. Higala ang sugo magtumbok sa atong gikinahanglan nga mohinlo kanato. Kinsa man ang mohinlo kanimo? Kinsa man ang maayo kanimo? Sama atong tao sa Pulo Bitisda. 38 anyos nagpakilimos, wag yun mauli. Pag-abot ni Kristo ay giayo siya. Ang sugo may gala, magatod kanimo, magatod kanako, ngadto kang Kristo nga mao'y muhinlo kanato. Siya ang tubig nga makahugas sa atong mga kahugawan. Mao na'y magiyan nato igala ko, ay kinahanglan kong Kristo kay ako nakasala, pasayloon ko niya. Kinahanglan kong Kristo aron mahiluan ko ako kinabuhi kay ako nagpakaulaw sa kalibutan. Ang sugo mo'y magiyan nato. Mao na'y kung bisan kinsa nga diin magasupak sa usalang kasugo sa kasuguan gihatag niya alang kanato isa nan ikaw malinapason sa tanan. Higala ang pagpakasala mo ang paglapas sa kasuguan sa Dios. Karon nagantos ta tungod kay nagpakasala ang kalibutan. Ang uban kuno na nga dili naman gud ta sa kasuguan, na naman gud ta sa pagtuo karon. Yung doon ay mga teksto sa Biblia higala ko nga, di mo taur, tarungon o
kining tuon, malibog ka. Niya giingon sa balang kasulatan, Galatians 3:11, o karon klaro kayo nga walay pagkamatarungon at tubangan sa Dios pinaagi sa kasuguan, kay ang pagkamatarong magakinabuhi diha sa pagtuo. Ay, di man dahi ta mamatarong sa sugo. Ato na lang ng bungkago ng sugo, anak. Kay di man dahi makapamatarong. Ang pagkutana karon, kay niya na tayo pagtuo, wa na sugo. Tanaw na ng Biblia ko noon sa gisulti. Nagyan na balang kasulatan, Roma 3:31, ato bang gibungkag ang sugo tungod sa pagtuo nga atong nahaptan? Ingon din palayo ka na, dili na mao. Apan hinoon, atong gipalig-on ang kasuguan. Wala ang sugo, higala ko sa Dios nga mo'y giyan nato nga magkinabuhi tang tarong ug ligdong. Apan pag-abot sa pagtuo, gilig-on nato ang kasuguan. Mo bitaw na higala ko. Ingon na balang kasulatan dinhi sa Proverbio 13:13, kon atong isalikway ang mga pagtulunan sa Dios, na ikaw makadawat sa silot. Kanang price diha igala ko, dili na price nga premyo nga imong ganti. Ingon din na, nan ikaw magadawat sa silot, apan kung ikaw magatuman sa kasuguan, ikaw magadawat sa ganti. Reward is ganti. Higala, sa matag adlaw, ang Dios kanunay magpahinon mo kanako, mo ni buhaton nato. Di ka magpatay, di mangawat, di magsaksi. Tanan, dili mupatay. Dili maibog sumutang sa mga isikataw, dili umaton lang Diyos. Tanan nga sugo, makatabang sa tuwa. Muna ingon siya, kung higugma mo, bantay akong sugo, pero kung wala, ayaw lang pod. Ang Diyos dili mamugos, nga bantayan niyang kasuguan. Ang masultihan tamo, kung gusto tag langit, kung gusto tag kinabuhi, nga walay katapusan, nan, tumana ang kasuguan sa Diyos. O ayaw na pagpakasala. Nga naman, pinadayag 22:14 din, bulahan sila nga nagabantay sa kasuguan sa Dios, kaya adunas tayo katungod sa pagkaon sa kahoy sa kinabuhi ug pagsulod sa ganghaan sa balaan nga syudad. Higala, kadturang mga tao nagbantay sa kasuguan sa Ginoo, adunay panahon, adunay pribilehiyo nga makasulod sa Dios o sa kahoy sa kinabuhi. Gusto kasuguan kay ang ganti niya makasulod ikaw sa ganghaan sa langit ng puluyanan, makakaon ikaw sa prutas sa kahoy sa kinabuhi, o ikaw makiguban sa Ginoo hangtod sa kangturan. Higala kanus hangtod kanus sa nato bantayan ang sugo. Atong masaw din gingon ang unang Timoteo 6:4, isaad sa kuha, isaad mato pa ni Kristo, nga sa hingpit imong bantayan ang kasuguan hangtod sa pagbalik ni Jesus. Ay, bantayan ang kasuguan sa hingpit hangtod sa pagbalik ni Jesus. Sigala, ang sugo wala matapos. Ang sugo wala mawala. Apan kini kinahanglan bantayan ingon siya isaad nga ang pagbantay ninyo sa kasuguan sa Ginoo hangtod pagbalik ni Kristo. Si Kristo hapit na mabalik. Kung kitang tanan gusto makaambit sa kalipay, nan bantayan na to ang kasuguan sa Ginoo. Abi ninyo, ang yawa, gilabay sa Dios diri sa yuta, nawala ang iyang kahimtang, ang iyang puloy-anan sa langit, tungod kay siya ning supak sa kalagdaan sa Dios. Si Adan ug si Eva, giabog sa Ginoo sa tanaman sa Eden, kay gisupak nila ang kalagdaan sa Dios. Sa ato pa ang disobedience kung pagsupak, mao kana ang makapagawas kanato ni anang giandam sa Ginoo nga puluyanan alang kanimo alang kanako. Mo'y magkapagawas kanato gikan sa kinabuhi nga walay katapusan. Maningi siya nga karon kun higugma mo nako, bantay ako mga sugo. Okay, kamo kuno sulti be, basahan ko na nasa screen. If you love me, keep my commandments. Kamo lang kuno. Ready, start. Okay, let's do it together and louder. Ready, start. Ang pagbantay sa sugo sa Ginoo, dili by force.
but by love. Ako nagampang unta. Karon hibalo ko nga ang giyas kinabuhi nga ligdong, kinabuhi nga dili magpakaulaw, mo ang pagbantay sa kalagdaan sa Dios. Bisan asa kamo adto, imong hunaw-naon nga ang kalagdaan sa Ginoo mo kanay magiya kanako nga mahimo kong tao nga tulid, tarong og panalangin sa katilingban. Adunay kanta may gala palihog ang pianista to. Anybody can play the piano atong pianista to. Palihog ko. Naiawit tigala ko, I will follow thee my Savior. Mao ni atong closing song. Apan ang saa dinhi, sundo na ko ang Ginoo. Bisag asa siya madto, siya akong sundon. Bisan bang kinabuhi nako, murag dili kayo malipayon, apan sundon lang ginako sa kanunay. Atong awiton higala. I will follow thee, my Savior, wheresoe'er my lot may be. Where thou goest, I will follow. Yes, my Lord, I'll follow thee. Ang koro higala. I will follow thee, my Savior. Thou didst shed thy blood for me, and though all men should forsake thee, by thy grace I'll follow thee. Makigsunan, bisag kung sa mitabo sa kong kinabuhi, akong sundon si Kristo, kay siya ray makabag-o kanako, siya ray makahatag kanako sa kinabuhi nga wa na'y mga luha, kinabuhi nga wa na'y kasakit, kinabuhi nga wa na'y kamatayon. Maninong tatanam higala atong awiton ay kaduang stansa o koro atong awiton. Though the road be rough and turny, trackless as the foaming sea, thou hast trod this way before me, and I'll gladly follow thee. I will follow thee, my Savior. Thou didst shed thy blood for me, and though all men should forsake thee, by thy grace I'll follow thee. Makigsunan, kigalaan, di kagabion, ang Diyos tagaagda ka natong tanan pagsunod kaniya. Hingon siya, kun higugma mo nako, bantay ako mga sugo. Karon pila ba ka nato ni kagabion? Hingon, Ginoo, gikan karon, mosunod ko sa imong kasuguan, kay gusto ko makaambit ng puluyanan nga wanay katapusan. Pareho ko taas kamot igsoon, kay say gusto ana. Praise the Lord. Praise the Lord. Yes. Kung ako magtuman sa kasuguan sa Ginoo, nagpakita lang ako ni gugma kaniya, o tungod niya na ako makapuyo sa langit nun nga puluyanan. Mag-ampo ta. Diyos gamahanan takna sa kabiyon. Nakita nimo makatawhan, gusto makiguban kanimo. Tabangin sila kaming tanan. Sa pagtuman sa imong kalagdaan, sunod sa imong kabubuton, subay sa imong dalan, aron kaming tanan nga karon dinini ning kagabion kauban sa minhal sa kinabuhi, pamilya nga mong representahan, kaming tanan mag-uban diya sa langit o magakalipoy iban kanimo hangtod sa kangturan. Salamat to Dios nga ikaw magapanalangin ka namong tanan. Salamat nga ikaw nagasaad kung kami magatuman sa imong kasuguan, kami makaamit unya sa kalipay kinabuhi gadayon, magapuyo sa puluyanan nga lunsing bulawan o kinabuhi nga wanay katapusan. Salamat ikaw magadawat ka namong tanan ni kagabion amo kining gitugyan sa ngalan ni Hesus. Amen.